Ang AA925 sakop ng KBP kung kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna unto palas 4:30 kahaponon. Mga suging ding paminaw, ni Anasa bangat ng tulumanon, nga kiuluhan the woman I love. Sige hapon, kini si Veritas. Magyapoy makikuban kininyo. O by the way, no, gagahapon atong na-replay ang audio presentation ni Attorney Bacalso, no, nga usa sa atong mga maestro, no, sa Catholic Faith Apologetics. Iyang na-discuss kagahapon sa atong pag-replay ang mahitungod sumatuod nga iglesia. Ato pong gisaad kaninyo nga karon mag-replay gihapon ta og audio presentation, no, niya gihapon, no, ni Attorney Bacalso og ang tema nga iyang i-discuss mahitungod sa pagpanudlo sa pagtuong Katoliko, educating Catholic faith, no. Sa dili pa nato gyud atong mapaminaw, no, sa kahanginan ang pag-replay. Ato sang basahon ang usa ka text message, no, gikan sa usa sa atong mga suking tigpaminaw, gikan sa 09067429777. Atong basahon. Brad Veritas, good PM. Ako si Bong Magsayo, taga Lampasan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Ug nagsunod sa imong programa Woman I Love. Usa ako ka Katoliko. Gusto unta ko nga musulod sa pagka-Catholic Faith Defender. Palihog, basa ang akong text sa imong programa Woman I Love. Thanks. By the way, ato ninggi basa, no, para may balo si Brad Magsayo nga ato yung tagapagtagad ang iyang text. Huwag na siya pangutana din hi sa la input nga message niya. Apan ako kang hangyoon nga atangi karong Sabado. Kay Sabado og Domingo man ta matubag o mga pangutana ikan sa mga text messages. So atangi lang, Brad, no, ang tubag sa imong pangutana nga na din hi atong nadawat, no. Dugang pahibalo din, no, atong subli pagpahibalo nga karong umabot nga Domingo sa may alas 4 sa kadlaon nga to sa alas 5. Doon ay pagkahimoon nga pag-replay, no, sa episode o sa kasalida des television nga giuluhan The Journey Home, no, nga ang guest sa maong program tulo ka kanhi Church of Christ member. Usa ni ini usa ka pari nga nahimong pari, no, gikan sa iyang pagka-convert nga mao si Father Benjamin Luther. Og ang duha mao ang kanhi ministro, yun, no, former Church of Christ ministers nga si Jeff Childers ug si Bruce Sullivan. At ang ininyo sa atong Global Catholic Network, no, ang EWTN na ani sa cable TV na itong makita. Of course, katura pong nakasubscribe og mga cable, no. Okay, alas 4 nga to alas 5 na, karong Domingo, kadlawon, no. At ang ininyo na sa atong Global Catholic Network. Okay, mga suking tigpaminaw, atong paminaw na ang pag-replay, no, sa audio presentation ni Attorney Bacalso kanhi, no, di kay kanhi, hangtod karon, no, usa ni siya sa atong mga instructor sa Catholic Faith Apologetics kung pagpanalipod sa pagtuo. Ani ha, paminawa? Mao ang pagpaila sa sunod na to nga mamumulong na mapaambit nining tema Educating all divine believers on the fundamentals of the Catholic faith. Apan sa dili pa, tugutay ako sa pagpangayo o katahuran mayong buntag ka natong tanan. Ang ato ang sunod nga mamumulong na ihunta nga usa na kabitirano sa pagpangalagad apan sa kanunay nagpabiling sa kabataon. Gano man, kay bisan pa man sa pagligid sa daghanan ng kayong mga katuigan, ang iyang kaasgot sa init sa pagpagmangalagad nagpabilin. Tungod kay ang paghimo sa maong bulhaton, hinapinan man sa gugma, sumala pa ni Judge Scolia Mata.
He is a doctor of education, master of arts, a bachelor of science in education graduate, and a bachelor of laws. With regard to his present works, he is a professor of education in the graduate school in the University of San Carlos and a practicing lawyer. Formerly a high school principal, then of liberal arts, and a school's division superintendent. Government examination pass, the bar examination, school superintendent examination, a senior teacher's examination passers. Mga pinalangga akong nga kaigsuonan, atong dawaton sa masipang pakpak, ang atong pinalangga nga igsuon sa Attorney Marcelo M. Bacalso, member CFD National Board of Guard of Governors and National President. Reverend Fathers who may be present here, our beloved Bishop, if he's still around, our beloved President, National President of the Catholic Faith Defenders, Dr. Fortunato Dayot, Attorney Obas, prime mover of this activity, Judge Mata, Judge Empleo, all my brothers and sisters who are here now. Ang tema nga gisangon kanako, maurag 20 minutos na liko ang nahabilin. Usa ka tema nga sa binisaya pagyod sa mga taga-Banica rural area, dako kayog sangab extensive. O paninguhaon ko nga mahuman ang akong pagtuki, mubuon lang sulod ni ining nahabilin nga mga gutlo. Kay nagingon man ang tema, educating all divine believers on the fundamentals of Catholic faith, a call of the time. Nasabi ni Saya pa, balikon kong giyon ako, nga ang matahong pinulungan, minisaya mangyod. Ang pagpakat-on sa tanang matuuhon, pagpakat-on kanila sa mga dugukan ng mga pagtulunan, fundamentals ang mga dugukang pagtulunan sa pagtuong Katoliko, a call of time mao kining tawag karon sa atong panahon. Tawag sa atong panahon nga gipahinusgan pagpamulong sa gingunta nga katilingbang gitukod ni Kristo, the call of the church. 1965 pa ipalanog sa Santa Iglesia, pinaagi sa Konsilyo Vaticano, nga ang call of the time, ang tawag karon sa atong panahon, mao ang pagpakat-on kanato. Ilabi na sa wala pa makat-on, ang pagpakat-on kanila sa mga dugukang pagtulunan sa Iglesia Katolika. 1965 pa, pila namang katuig ang nangagi, daghan ng mga tuig. Ang Iglesia Katolika, ang katilingban gitukod ni Kristo, sa iyang dokumento, 1965 pa, Apostolicam Actuositatem, buot ipasabot sa in English pa, Decree on the Apostolate of the Laity. Sa Binisaya, ang mando
og sugo labot sa gimbuhaton sa mga dili pare. Sama ka na to. Ang Iglesia Katolika nagkanayon in regard artikulo 31 na artikulo 31 sa decree of the pastorate of the laity in regard to the apostolate for evangelizing and sanctifying men, the laity must be specially formed to engage in conversation with others. Labot sa apostolado sa pagpanudlo o sa paghimo sa katawhan na balaan, sanctifying, ang mga dili pare must be specially formed, kinahanglan organizon, kinahanglan formahon. And to engage in conversation with others. Nga sa diyang maforma na sila, kasangkapan na sila sa pagkahaniti nga makihinabi sa ubang mga tao aron mudangat ang mensahe sa Santa Iglesia ngadto kanila. Specially formed, espesyalong yun pag-organize ang mga dili pare. Muprangka kitag pangutana gikan sa 1965 hangtod karon kanang agda umando sa Santa Iglesia, has there been a serious move? Do na bagay timod alay nga kaakuhan aron ma specially form ang mga dili pare? Do na ba? Muprangka kita sa pag-ingon nga ang kasayuran nato, ang atong edukasyon may tungod sa katilingban ni Kristo, the Church, iyang pagtulunan o iyang kasaysayan. Ang atong nakatunan gitawag na o kindergarten catechism. Balikon ko ang atong nakatunan kindergarten nga catechism na natudlo nato kanadtos panahon sa Flores de Mayo. Ug kanang kindergarten catechism dili kana musaler kung kita makigharong na sa hinigalang pakigharong sa atong mga igsuon na dili katoliko. Di musaler ang kindergarten catechism. There is a need of teaching the laity lessons far beyond deep lessons nga dili kindergarten catechism. Tudlo sa atong Flores de Mayo, si Maria inahan sa Dios. Sige tang memorya. Pero hisumukan tas Iglesia ni Kristo ni Manalo sa Sabadista nga atong ikahinagbo sa Barberia, ikahinagbo dito sa huwatanan sa jeepney kay Musakaita, ikahinagbo sa ubang dapit ingnon manta. Oy dong, inahan sa Diyos si Maria. Ang Diyos way sinugdan, way katapusan, why beginning and Dios. Kung si Maria inahan sa Dios, sa to pa ang inyong Dios, doon na dahi sinugdanan. Di ha dahi magsugod ni Maria. Dili na tinuod pagtulon anaw eh. Unsa may ikatubag? Kung kindergarten catechism lang atong nahikatunan, di tang katubag. Dili tang katampo. Dili ta makatuman yan ang agda sa simbahan nga ipadangat yun ang tinuod na mensahe sa Santa Iglesia ngadto sa ato mga kaigsuunan. Dili lang ipadangat ang mensahe matod panining apostolicam actus citatem,
dili kay mga igsoong nahibulag nato atong padangatan sa mensahe. Kung dili matur pa sa Iglesia Katolika, hangtod ang daghan kayong mga Katoliko na wala masayod ni ining mga dugukang pagtulunan. Kinanglan ihatod, ipadangat kanila. Uban niya, apostolikang aktos si tatem, kana, sugo sa Santa Iglesia. Sa laing dekreto, laing sugo sa Iglesia Katolika nga gitawag nga kanunay malitok sa kadaghanan, Decree on Ecumenism. Usa ka sugo sa Santa Iglesia nga naturse, nahiwi sa pagsabot sa daghang mga Katoliko. Balikon ko nga naturse, nahiwi sa pagsabot. Kaya ang Decree of Ecumenism sa Binisaya, yun ang ipasabot. Ang sugo labot sa panaghoy-hoy sa tanang katawhan. Unya unsa man turse sa pagpanabot ng nahimo sa laghang mga Katoliko, hiwi nga pagsabot. Dito sa Amerika o sa Europa, kaya makighoy-hoy man kita sa atong mga isuong na ibulag nato, kontra man sila sa larawan, ubay-ubay ang mga simbahan sa Amerika na ang krusifiho, gitangtang ang larawan, krus na lang magpabilin. Kaya nga no, di ba musugot ang protestanting doon ay larawan, sugot silang doon ay krus, pero larawan nila sa musugot, gitangtang. Hiwi na pagsabot sa ecumenism. Daghan pa mga practices. Ang Santa Iglesia nagsugo sa iyang laing sugo, Constitution on the Sacred Liturgy. Nagsugo ang Santa Iglesia that the music permitted in the rites of the church, in the celebration of the Eucharist. Nagsugo nga ang huni ang musika nga ikatugot sa atong santos na misa. Sacred music, balaan nga huni. Musa may makita nato sa ubay-ubay ng mga simbahan. Ang huni, dili man secret. Huni man's nightclub. Kana magsayaw-sayaw. Dili man secret music. Anong nahimo man na? Dili tanan. Tungod ni anang hiwi nga pagsabot sa ecumenism. Kama o may gusto sa mga protestante, uy-huy man, uyunan lang po, biyaan ang secret music, gawion ang music dito sa nightclub. Namurag magsayaw ka sa panahon magtambong sa mesa. Kitang mga leyte, kung sa may atong nahimo, nakahimo batag mga pangako aron paghimo og mga pagkurihir? Wala. Nganong wa man ta magkabana? Kay wa man ta magkaton. Wa man ta magbasa sa mga mando sa Santa Iglesia. Ilabi na ang tingog sa Santa Iglesia pinaagi sa Konsilyo Vaticano II. Unya, niining Decree on Ecumenism na naturse pagsabot sa daghang mga Katoliko. Ang Iglesia Katolika nagmando niya, basahon ko. Artikulo 9, Decree on Ecumenism. We must get to know the outlook of our separated brethren. Kinahanglan magpakisayod kita sa mga panlantaw sa mga igsoon nga nahibulag nato. Mga Iglesia ni Cristo, mga Protestante, Saksi ni Jehova, we must get to know.
To achieve this purpose, aron makabot ning tuyoa, this study is of necessity required. Kinhangdan ang pag-istudyo. And this must be pursued, kinihimuon with a sense of realism and goodwill. Mayong kabubuton. Dili ang pagpangaway. Catholics who already have a proper grounding need to acquire a more adequate understanding of their respective doctrines of our separated brethren. Usama nas binisaya nga ang mga dili pare mga Katoliko nga lakat una nataro na pag-ayo kasayuran mahitungod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika ang fundamentals, ang mga dugo kang pagtuo nasayod na matupas Santa Iglesia, need to acquire a more adequate understanding of the respected doctrines of our separated brethren. Kinahanglan masayod sila, tun-an sila, pahibawon sila unsa ang mga doktrina sa mga igsuon nga nahibulag nato. Nganong kinahanglan man ta masayod sa mga doktrina sa Iglesia ni Cristo, sa saksi ni Jehova, uban pa 22,000 na sila kapin. Nganong kinahanglan man ta masayod kay ini sa paninguha nato nga ipadangat ta ang tinuod nga mensahe sa Santa Iglesia, ipadangat ta ang tinuod nga ipatudlo sa Santa Iglesia. Kinahanglan masayod ta sa mga babag, masayod ta unsa ang mga objection, masayod ta unsa ang opposition, masayod ta unsa ang mga pagsupak aron mahibaw tag asa taagi, asa taliko, aron makapadangat kita sa mensahe sa Santa Iglesia ngadto sa ilang mga alimpatakan ug sa ilang balatian. We have to know. Sama ron sa kanunay na kong example nga ipasabot. Oh, si Maria, gitawag ni Yog Maria Santissima, unya Immaculada, way man sa sasala, dili man madawat. Kay ngano man si Maria sa nasulat sa Balaang Kasulatan, Lucas Kapitulo 1, naa nasulat ang pahayag ni Maria nga nagayon, nalipay ako, nagmaya ang akong kalag ngadto sa Dios nga akong manluluwas, God my Savior. Yung ingnon dahin ta nila, tanawa unsay pulong ni Maria, mapasalambot, malipayon siya tungod sa Dios nga nagluwas kaniya. Og linuwas si Maria, makasasala. Pareho nato, makasasala. Kay makasasala man si Maria, ay nganong gitudloan mamunggo sa inyong tinuuan, inyong mga pare na nudlo man, nga si Maria Immaculada, wise man sa sasala. Mismo si Maria nga miangkon man nga linuwas siya. Balikon ko, kung ikita, ikaw ang giingnan ni Ana, kindergarten, katekisim, rang nakatunan ni mo, di kang katubang. Dili kang katabang sa Santa Iglesia na kinahanglan palabang na masabot unta, mudangat unta ang tinuod pagtulunan ni ining atong mga igsuon. Pero og nasayod ka, mingon dayon ka, Brad, ang imong sabot sa manpulong luwas, usara man ka klase? Ngayon naman, duha man ang kahulugan sa pulong luwas. Ang kahulugan nga usa mao, gihawiran, gipugngan,
nga dili mahulog o wa yod mahulog, luwas kana. Unsa may laing luwas? Ang luwas nga kini o kanang tawhana na hulog na, gilukat siya, gibawi siya, gibunlot siya na luwas. Duha man ka klaseng luwas, ang preventive redemption o restorative redemption. Si Maria na luwas sa paagi nga nahulog na siya, na gilukat o gibawi siya, dili. Si Maria giluwas sa Ginoo, tuyo gyud sa Ginoo, nga kahawiran siya, kapugngan siyang dili mahiambak sa sala o wa gyud mahiambak, luwas siya. Ang imong luwas usaraman naa ka diha ingon ta masayo. Okay, mic's on. Educating fundamentals of the Catholic faith, ang mga dugo kang pagtulunan. Imo norong maaninaw, ma-imagine karon tingali. Unsa man ang mga dugo kang pagtulunan sa Iglesia Katolika, na kinanglan atong hikat-unan. Hikat-unan sa ubang mga Katoliko o sa mga dili Katoliko. Imong ma-imagine unsa kang dugo kang pagtulunan, no? Muuna ko sa pag-ingon. Ang tao dili lun-lun lawas. Dividi ka na. Pagtulon ang dinamaliso. Not pure physical. Dinha sa tao, anaan na halambigit ang lawas o ang dili lawas, gitawag kong kalag. Ang mga mananap, dili man ingonian. Doon na bitay, usas akong mga tinunan. Akong iasoy, nangutan ako sa graduate school. Kinsaman kaninyo ang nakakita ug bisan unsang klase sa mananap nga mipahiyom, mismile. Sige silang hangad-hangad, pahiyom. Dunay ngisi, ngisi sa unggoy, ngisi sa tiger, pero kanang ngisi ha dili pahiyom. Kaya nga no, unsa man ang pahiyom? Ang pahiyom sa psikolohiya, psychology, mauman ang epekto sa concept. Unsa man ang concept, wala ba'y binisaya niya na? Ang concept mao'y usak kabutang nga ang katarungan lamang mao'y makakita. Dili ang mata mao'y makakita. It's the mind's eye that can see. Pananglitan, usak ka dakong hawan na ang bukid, green ang bukid, daghang mga bulak na ay nagdagayday sa bukid, tubig nagdagayday. Makita man na skabaw. Kita sa kabaw ang manindot nga hawan, manindot nga bukid. Makita niya ang bukid. Apan diling kakita sa beauty ni ining tanan. Beauty, nakita ba niya? Ding kakita. Ang concept beauty, di niya makita. Pero ang tao, nakakita, tao, nakakita dili lamang sa hawan, nakakita dili lamang sa mga bulak, nakakita dili lamang sa bukid, apa nakita niya ang beauty ni ining tanan. Ang beauty mao ang concept. Ang beauty mao ang non-physical thing that the mind can see. And only the human being has that power. Ang tao lamang maoy dunay gahom
sa pagkakita na makakita sa mga butang away lawas. Sa in English pa, see things without dimensions. No length, no width, no thickness. Things without dimensions. Makakita sa concepts. Sa tanang mga mananap, mga 20,000 man klase sa mananap na yung kalibutan na, usara gayod ka mananap, nga lakaangkon ni anang gahuma to see things that do not have dimensions. Ang tao lamang. Mao nga tungod sa concept, ang tao lamang mo'y makapahiyom. Kay maghuna-huna ang tao, magputang nindota at tumitabua, mapahiyom siya tungod sa concept. Alright. Pagkaayom, pagka-ariglar ni adto, arrangement, concept, mapahiyom siya. Ang pahiyom, efekto sa concept. Ang mananap sama sa unggoy kabaw, mapahiyom ba? Dili, oy, mungisi, pero dili pahiyom. Okay. Nganong dili man makapahiyom, kay wa sila'y galamhan nga makapahimo nila nga makakita ni anang mga butang nga walay dimensions. Makakita sa concepts. Abi nimo, kun ang unggoy pananglitan makakita pa sa concepts, makakita sa mga butang nga walay dimensions, walay length, walay width, walay thickness, sama sa honesty. Honesty is a thing, no dimensions. Man can see honesty, but honesty has no dimensions. Evil, goodness, regularity, arrangement, punctuality, pulusti concepts. These are things having no dimensions, which man can see, not with his eyes, but with his mind. Kung ang mga mananap sama sa unggoy, doon apay concepts, unsa may mga sangputanan. Ang unggoy kundo na pa, sa ato pa ang unggoy may gahom sa pag-compare o pag-contrast. Makakita sa makalainan o kasamahan, inya maka-analyze, makapangatarungan, maka-therefore, maka-ingon, a-therefore, kapangatarungan, o ingon pa niya ng unggoy, nag-usbaw unta, nag-increase unta, nag-improve unta ang iyang pamaagis panghinabuhi. Dili na unta mangawat, magdaro ng unggoy, mananom, kay ngano resulta man sa reason. Ang unggoy dili na magpuyo sa kakahoyan tingali, mutabas na sa kahoy maghimong balay, kay doon na may concept, doon ay reason. Pero ang unggoy, sukad siyang pagka-unggoy, unggoy lang gihapon. Why improvement? Nganong why improvement? Kay why concepts? Why reasoning? Tao lamang, doon ay concept, doon ay reasoning. Mao'y hinungdan nga ang tao lamang, mao'y naka-improve, improve sa iyang paagis panginabuhi. Nasige siyang improve, hangtod tuana siya sa buwan, muadto na siya sa Mars. Siging improve tungod sa concepts o reasoning. Ang kabaw, nahibaw ba siya nga kabaw siya? Wow eh. Ang manok, wa mahibawang manok siya. Ang iro, wa man mahibawang iro siya. Ang unggoy, wa man mahibawang unggoy siya. Kay nahibaw pa, sa ato pa makapangatarungan, makakonsept, makapangatarungan. O makapangatarungan, siguro yung doon ay improve. Kay mo man resulta sa reason, improve. Pero wa may improve. Unggoy malang ihapon. Proy ba ka na walay concept, walay reasoning, nagpabilin nga ang tao lamang maoy ni adunay ni anang gahuma, ubusa siya lamang maoy naka-improve. Nga naman, pagtulunan sa Iglesia Katolika, fundamentals, nga ang tao lamang maoy ingon ni ana, nga naman,
ang Iglesia Katolika nanudlo pinagis kasaysayan. Ngano tungod kay ang tao lamang ang gipaambit sa Dios sa iyang gahom sa pagpangatarungan. Only man, God has shared His power of rationality only with one creature, man. Siya ra ang gibahinan. Kung ay laing gibahinan sa gahom sa Dios, sa gahom sa pangatarungan, tao lamang. Pagtulunan sa Iglesia Katolika. Pangutana, kung ang tao lamang ang gibahinan, gipaambit sa gahom sa Dios, gahom sa pangatarungan, pangutana, ingnon ka ni ana sa Dios kung wala pa siya ituyo? Could God share His rationality with man if He had no purpose? Wa siya ituyo nga ibahinan niya ang tao? Pure reasoning magsulti na to. Nga dili oy, doon nag-your purpose ang Dios. Ngano ang tao lamang ang iyang gipaambit sa gahom sa Dios nga mao ang gahom sa pangatarungan? Doon nag-your special nga binuhat ang tao. Sa may binisaya sa special, kinat sila manag in English. Nindot ba itong binisaya? Masabot ito pag-ayo. O may yung special, ang musantok sa itong nona, ang spelling, mas special. Okay. Sa binisaya, God, ang tao mao'y linain nga binuhat sa Dios. Linain nga binuhat sa Dios. Siya ra'y linain. Siya ra'y special. Anong linain man siya? Kay dunay linain tuyo ang Dios alang kaniya. Dunay linain, special purpose para niya. O ang santos na kasulatan, gitudlo sa Santa Iglesia. Nga ang special purpose, ang linain tuyo alang sa Dios mao. Tungod kay ang tao, gikan sa Dios, from God, God was his point of departure, ang iyang gigikanan Dios man, ngadto usab sa Dios, siya mo pa uli. God is his point of departure and his point of destination. Ang onggoy kabaw mananap, tanan mananap, point of departure, Dios. Ang ilang gigikanan, Dios. Pero ang ilang point of destination, ang ilang sangkuanan, dili, Dios. Adto sa yuta ang ilang sangkuanan. Okay, unsa may musangko ngadto sa Dios? Nga kining lawasa mamatay man, madugda man, ang nahalambigit sa lawas nga mao ang principle, principle kato sa pa ang sinugdanan. Ang principle of reasoning, which is the soul, mao'y dili mamatay. Ang tinubdan niya ng gahuma sa pangatarungan nga gipaambit sa Dios, ang tinubdan mao ang kalan na dili mamatay bisag madugtag mo pauli na sa yuta ang lawas ang maong kalag dili mamatay. Ogis tudlo sa Santa Iglesia, kining tinubdan sa pangatarungan na dili mamatay maong kalag mupauli ngadto sa Dios mo atubang og husay. Do na nay judge dito, ha? Okay, do na nay husay siyang mga binuhatan. Human sa husay, naa ang gante o naa ba hinoon ang silot. Gitudlo sa Santa Iglesia, dinala ta buo ka og Biblia gawan tay oras. Gitudlo sa Santa Iglesia nga kanang kalaga, kanang tinubdan sa pangatarungan nga dili mamatay, pinaagi sa pagbuot sa Dios, kay gamhanan man ang Dios, pinaagi siyang gahom, mahiuli, mahalambigit pag-usab sa iyang lawas. Kanusa sa panahon nga si Kristo makapkanaog na,
maningil na, maningil sa lawas ug kalag. Pinagi sa gahom, mubangon sa lubnganan, mubangon sa mga dapit diin sila mapukan ang nahiusa pagbalik nga lawas ug kalag. Ingnon ta yati no, gusto ba ng tuhuan? Umulalim dito sa dagat, tuan na sa dagat, kay nalumos man niya, dito man ang lawas, dito ni tungkad man yun, niya, mabanaw. Lisod tuhuan awi. Kinanglan, mantigo ta sa science. Kung sa lisod tuhuan, kanalang adlaw nga atong makita, pinaagi sa mga instrumento sa scientists. Sierto sila, wa sila'y duda nga ang adlaw sunog o sa kasunog. Unya, ang bahin, part, ang bahin sa adlaw nga masunog kada segundo, every second. Four, ang timbang ni anang masunog, timbang, the weight, is 4.5 million tons ang masunog kada second, kada segundo. Sa usa ka minuto, pila man ka segundo, 60 ka 4 y media ka tuniladas ang masunog sa lawas sa adlaw. Unya, sa usa ka oras, sa usa ka adlaw, sa usa ka semana, ang pangutana sa scientist, maoma na ang katulin, tulin man kayo ang sunog, nganong waman maugdaw o mawad-an na sa kahayag punta ang adlaw, waman maugdaw, waman gin mahurot pagkasunog o mawala na unta siya, maoma lang gihapon. Din ang katubat ng scientist niya na dili na silang ka-explain nga sunog, tulin kayong sunog, pero wag yun mahurot pagkasunog, maulang yapon ang adlaw. Nga naman, din ang matubag nila. Din ang masabot. Ang ginooran ako yung makasabot. Banhao ni Kristo ang tanang na namatay. Pinagi siyang gahom. Mahalang bigit pagbalik ang lawas o ang kalag. Di masabot o lisutuan. Lisod, pero huwag kinutuban sa gahom sa Diyos. Maigson, fundamental na sa Catholic faith. Ug kadtong na impyerno wa mahalangit, kalag na wa na impyerno, sama ni atong nahalangit. Mahibalik, mahalambigit pag-usab ang kalag nila sa na impyerno sa ilang mga lawas. Revelation by Christ being taught by the Catholic Church. Yatira, sulti na ni Kristo, sulti lagi ni Kristo. Katuhuan ka siya. Mani mga ison. Si Kristo sawa pa siya musa ka sa langit. Iyang gipasidaan ang daghang mga butang nga nakita nga wagid siya mamakak. Mabasa ni mo sa Ebanghilyong San Lucas. Yan lang natuokbong Biblia, lewa natin panahon. Mingon si Kristo, kining akong kadugo mga Hudiyo, tungod sa ilang pagdumili, wa man mudawat kanako. Moabot ang panahon nga ang nasod nga Hudiyo lubaon, ihawon sa mga mangangagaw, mga conquistadores. Og kadtong dili maluba, dili maihaw, kay tuas sa layo sila sa Jerusalem, magtibulaag sila, dispersion sila sa daghang mga nasod. Natuman ba? Natuman. Basa tag history, in the year 70, the Roman soldiers headed by Titus the General, ang mga Romano nga pagano pa, pinanguluhan ni Titus, midasmag sa Jerusalem, gipatay ang tanang mga Hudiyong ilang makita, bata o tigulang. Kadtong mga Hudiyong wa diya sa Jerusalem, sa kahadlok, nanlakaw, nangagiw ngadto sa laing-laing mga nasod.
nangagiw sa Rusya, nangagiw sa Poland, nangagiw sa Fransya, nangagiw sa Espanya, abot sa Britanya, abot na diin-diin na lang mga Hudiyong naka-eskapo. Natuman. Unya, mihon si Kristo, kining matahong siyudad sa Jerusalem ang garbo sa akong kadugo. Kay matahong maging siyudad ng Jerusalem. Labi na itong panahon na may garbo na may laing civilization makatumbas niya. Lunuson kini, pakamangon kini sa yuta sa mga conquistadores. Natuman, ang tibok Jerusalem gigunob, ipakamang sa yuta, wanay balay na habilin. Igunob sa mga Romanon. Natuman, mingon si Kristo, dugang pang silot niining akong kadugo mao nga kining Jerusalem nga ilang pinangga tamak-tamakan kini sa mga pagano, magpuli-puli ang mga pagano sa pagtamak-tamak kaniya sa ato pang Jerusalem maagaw sa daghang mga pagano. Natuman, abot ang Ehiptohanon, abot ang Persia, abot ang Grego nga Alexander the Great, uban pa puli-puli ug tamak-tamak sa Jerusalem nga balaang yuta. Samtang ang mga Hudeo dito nagtibulaan. Ingon si Kristo, apan. Si dunay however si Kristo, dunay apan. Muabot ang panahon. Muabot ang kinutuban ni ining tanan. Nga kining kadugo nako dili na magkatibulaag. O mahiusa sila pag-usab, mahibalik sila o makatukod pagbalik sa ilang gingharian. Natuman ba? Natuman? Pagka 1945, year 70 man to silang nangagyo, niya, nagtibulaag, year 70. Pagka 1945, pila man na ka tuig na. Ang mga Hudiyo gumikan sa usa ka leader nga Ben Gurion. May lampo sa pagpanawag sa mga Hudiyo gikan sa Amerika, Inglaterra, Russia, ubang pang mga nasod, pagpauli ngadto sa ilang yuta. Na mauli sila dinalang ilang kinaadman, dinalang ilang salapi, o mitukod, milampos pagtukod, pag-usab sa ilang gingharian nga karon gitawag og Israel. 1946 na ugbok pagbalik nga dugay nang nawala unta natuman og mingon si Kristo. Pinaagi ni Apostol Pablo nga iya usa siyang special nga apostol nga sa maghinapos na ang kalibutan sa panahon nga si Kristo taliabot na about to come. Ang mga Hudiyong wa mudawat kaniya sa ultima ora mudawat na kaniya makasabot na nga ang Kristong ilang gipaabot dugay na di ay nahiabot. That Christ whom they have been waiting for had come many centuries ago. Ang mga Hudiyo nagtuo man silang Kristo pero si Kristo wa pa mayabot matud pa nila. Apan sa dayo na nga balik ni Kristo, dinhigay mo balik mang yun siya, ang mga Hudiyo makabig na, mudawat na kaniya, ug humaniana, matapos na ang kalibutan. Ang mensahe ko, na ang mga pasidaan, mga propesya ni Kristo, nagtugan, that Christ is not an impostor, that Christ is not a liar, that Christ is God. So when Christ said, I will resurrect the dead, banhaw ko ang mga minatay, wato siya mamakap. Pag iyon ni Kristo, nga kining pagtulunana, kining katilingban na iyang gitukod mo kailap sa mga nasun sa kalibutan, wato siya mamakap. Idoon. Pag iyon ni Kristo, nga kining katilingban iyang gitukod, way pagkahugnog, way pagkahanaw, natuman. Kana pagtulunan sa Iglesia Katolika, the indestructibility and infallibility of the Catholic Church
it being the real organization founded by Christ. Sa tapos kay oras naman, niabot ang mga rebelde, atake sa Santa Iglesia, apan unsa man. Okay, no, mga suking di baminaw, inyong nabati si Attorney Marcelo Bacalso, no? Sa siya ka-recorded, no? Nga itong replay, no? Din his maong tulumanon. Ang luha niya ito, mahitungod sa pagpanudlo, no? Sa katolikong pagtuo. At itong na-record niya itong year 2000 o 2000, Mayo 6. O gantong kagahapon, Mayo 5 man to, sunod rin to sila, no? Ayun, mga suking di paminaw, no? Alang sa wamasayod, si Attorney Marcelo Bacalso, kanhi usak ka evangelical Protestant, no? Gantong nag-eskwela pa siya dito sa Silliman University sa Dumaguete. O gataas kayang istorya, aya siya nahimong Katoliko. Sa pagka-converter niya pagka-Katoliko, nahimong siyang Catholic faith defender. O kusganon kayo nga nalipod na sa itong pagtuong Katoliko na nagbasis sa Cebu, no? Mura-mura yung si San Pablo, no? Kay si San Pablo kanhi Saul, sawa pa siya makabig sa tinuhuan ni Kristo, bali niyang lutos. Pero sa dihang nakabig siya, nahimo na po siyang tigpanalipod, no? Sa tinuhuan ni Kristo. Maupod ang nahitabo ni Attorney Bacalso, kanhi Protestante siya, bali niyang atakis tinuhuan Katoliko. Pagka-converter niya, nahimo na po siyang defensor, tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Mga suking tigpaminaw sa dilibata hingpit magbulag-bulag karos kahinginan, sa gihapon, ayaw biya ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network kung EWTN, Eternal Word Television Network. Ano siya sa channel of 48, no, sa atong Orient Cable Defolog. O channel 61 diya sa hometown channel, no, sa Katipunan, ganang inyong cable TV. O pamanta masayod, no, sa ubang cable operators, aha nila nagibutang atong Global Catholic Network. Maong pangitaalan ninyo, no, o asa na, no, Eternal Word Television Network. O karong umabot nga Domingo, subli na itong ipahibalo nga dunay paghimuon nga replay, no, sa maong network, no, sa EWTN. Usak ka... episode, no, sa television nga i-replay nga uluhan The Journey Home hosted by Marcus Gruday nga kanhi usak ka Presbyterian minister nga na-converter, no, gihapon sa pagkatoliko. Ang guest sa maong program tulo ka kanhi Church of Christ member, no, ang duha ni ini mga ministro gyud ug ang usa member pero nahimong pari, no, si Father Benjamin Luther. Ang duha ka ministro mao si Jeff Childers ug si Bruce Sullivan, puros na sila mga Church of Christ minister kanhi. Nga karon parehas na sa atong buhat, no, na nalipod sa pagtuong Katoliko. At tangin niyo na, no, karong Domingo sa may alas 4 sa kadlawon hantol sa alas 5 sa atong Global Catholic Network. Okay, so sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga igsuon. Shelbert Dondoyano Senior alias Veritas Maingon. Hangtutugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.